Kaya dyan sa PPT na to. By the way, basig natingala mo sa tingog sa to ang speaker. So nireklamo na ng atong operator das likod nga papaliton lagi tag amplifier. Niyo na guba na gyud siya. So muna nga lain kayo ang diri sa ilaw mula na ni naningog tungod kay guba lagi ang amplifier na to. So magpray na punta sa Ginoo ani ron. Lord, tandugan ning nasa kuntapad. Laina po na inampuan na oy. Okay, 1 Corinthians chapter 5 verses 1 to 13. Palihog akong gihangyo ang tanan sa pagbarog alang sa pagbasa nato sa pulong sa Dios. 1 Corinthians chapter 5 verses 1 to 13. 1 Corinthians chapter 5 verses 1 to 13. Ningon diha mga igsuon, gidungog na nga may immoralidad diha kaninyo og hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang dili magtotoo wala magbuhat sa ingon. Gisugilnan ako nga may usa ka taong nakigpuyo sa iyang ina-ina. Unya nagpasigarbo hinuon kamo, angay unta kamong nga masubo. Angay unta nga masubo kamo og papahawaon gikan sa inyong pundok ang nagbuhat nini. Bisan tuod layo ako kaninyo uban gihapon ako kaninyo diha sa espiritu og sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga mga butang. Samara nga uban ko kaninyo. Verse 4. Sa inyong panagtigom, uban ako kaninyo diha sa espiritu pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakig-uban kanato. Verse 5. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga magpasigarbo kamo, nasayod kamo sa giingon. Ang gagmayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Isalikway ang daang patubo aron maputli gayud kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay si Kristo ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo gikahalad na. Busa himuon nato ang kasaulugan nga walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala, kalawayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli o kamatarong. Sa sulat nga gipadala ko kaninyo, gisultian ko kamo, nga dili makaghugoy-hugoy sa mga tao, nga mga makihilawason. Ang gipasabot ko, dili ang mga kalibutanon, nga nagbuhat sa malaway, sa mga hakog, malapason sa balaod, nagsimbag mga Diyos-Diyos, o kay kinahanglan man gayod, nga hingpit mo gawas kamo sa kalibutan aron paglikay kanila. Sa verse 11, ang gipasabot ko, ang buot kong gipasabot, mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawong nag-angkon nga siya Kristohanon, apan makihilawason, hakog, nagsimbag Diyos-Diyos, tigbutang-butang, palahubog, kawatan. Likaye bisan ang pagpakigsalo sa maong tawo. Hinoon, dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Diyos may maghukom kanila. Apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang tawong nga dautan. Magampo na ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghan kayong salamat, Lord, sa imong pagbutang kanamo nining maong adlaw sa insaktong dapit. Diin madungog namo ang insaktong mga pulong ug mabati namo ang haom nga paghigugman nimo diri kanamo. Salamat kayo o Dios nga sa kanunay ang imong buhing mga pulong. Buhi usab nga paglaom namo nga mutulid sa mga hiwi namong pagkinabuhi. Salamat Lord nga gamiton nimo ni agig palig-on sa among pagtuog pagsalig diha kanimo. Gamita usab ni o Dios sa pagbadlong sa pagsaway. Gamita ni Amahan ingon nga mga latos arong matulid kami. Og salamat kayo o Dios nga bisag kinsa pa mi unsay among nahimo wala mulapaw sa grasyag sa kapasayloan nga imong giandam diri kanamo ang among mga kapakyasan. Sa tanan nga ni akaron o Dios walay usa nga moikyas or makaiskapo sa imong pagpanalangin. Salamat Lord ing imong mga mensahe maghupay kanamo. Maghatag kanamo og kalipay o Dios. Sa among mga problema pagsulay, salamat.
nga ikaw ang Dios wala gayud mibiya kanamo. Bisan sa among kahugawan sa kapakyasag kasalanan, gigakos minimo Ginoo. Salamat sa tanan nga niya karon o salamat sa imong dihog nga masabtan namo og ayo ang imong mga mensahe. I pray that the covering mercy, bisan ang dugo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus magtabon sa amo ang panagtigom karon. Bisan sa among kaigsuunan nga wala dinhi, salamat o Dios nga maabot sila pinaagi sa social media. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Kana ang naa sa imong tapad ing na nga ayaw sa kog disturbua kay maminaw ko sa pulong sa Dios. So sometimes mga igsuon ang mga pulong sa Ginoo gihatagan nato og gaan kaayo nga pagtagad. Pero matinagdanon kayo ta sa mga walay dili makatabang nato nga mga istorya sa kinabuhi. Amen. Nay problema ang ubang taong gipost sa Facebook, nagtagad ka dito og comment, 15 ka comment imuha. Mas bright patas lawyer. No? Nyanay nang daot nimo gitagad gud nimo siya 20 na katuig hantod ron. Pero ting paita gini. But this time mahimo tang matinagdanon sa pulong sa Dios tungod kay nakit-an nato ang atong kaugalingon nga sigit ang gabantay sa uban napakyas na hinuon ta sa atong kaugalingon. So, ang kada usa na isugo sa kada usa nato nga magbantay ta sa atong kaugalingon. Amen. Kanang nasimong tapad sultiig usob inang ay kog bantaye. Bantaye imong kaugalingon. Kanang pinaisog pod og gamay ba? Ayaw pangusi. Mangusi lagi. Ayaw kog bantaye imong kaugalingon. Paminaw. Kining si Apostol Pablo mga igsuon, usa siya ka espesyal nga apostoles nga gitawag sa Ginoo. Gibutangan ni siya og sakit, naa siya'y sakit sa iyang panglawas nga ningon siyang katulo kay gayon iyang gipangayo. Nga ayon siya pero ni ang tubag ni Lord sa iya hagingnan lang siya nga ang akong grasya nang hinubra. And according sa kanang kung imong studihan ang unsay kahimtang ni Paul, kining maong tunok na himong panalangin niya. Kay tungod ni ini, dili makahimo si Pablo sa pag-compare sa iyang kaugalingon ngadto sa ubang nga mga apostoles, og dili siya magpasigarbo tungod kay mas lapad og mas dako man ang gimbuhaton nga gihatag ni sa Dios diha niya. Wala ba mo nahibalo mga igsuon pagpangutana ni Ginoong Hesus, kinsa man ako, tubag silang tanan, ikaw si Elijah, ikaw si Juan. Pero si Pedro niingon nga, ikaw mao ang Misaya, ang anak sa Dios, ang mangluluwas. So gitudlo dayon siya, eksakto ka Pedro. Og I tell you Pedro dinhi aning batuha. Tukuron ko ang akong iglesia. Ang bato ditong gisgutan, si Jesus Christ Himself. Siya ang foundation. Nga diha ni Kristo tukuron ang iglesia. Kinsa ning iglesia? Ang tawo. Di ka pwedeng naligon sa relihiyon nimo, dapat naligon ka sa bato nga mao si Kristo. And then pagingong ang susi. Ihatag diha ang susi diha nimo. Daghan kayong wala nakasabot ana. Because if you are going to study the context, kaning context, kanang unsagyoy gihisgutan sa Book of Acts, mga igsoon, si Pedro mo'y nag-ables buluhaton, and then ang mga apostol, especially ni Pablo, mao'y naglahutay, mao'y nagpadayon, mao'y mas nagpalapad, No? So, si Pablo karon nag-mission siya. And then nakatukod siya daghan nga mga kasimbahanan mga igsuon o gani bisan ang mga simbahan nga iya nang gibiyaan gibutangan na niyag leader, iya gyapong gitagad og hatag og suwat. For example, mulakaw nako kay mo pauli kos Negros kay na ipatrabaho ang Dios dinhi. And then akong i-commission si kinsa ning mga Bible student dire mang graduate og ang atoang mga leader dire nga mga magwawali. Inganiha ninyo, mao ni trabahoon ninyo, aniha pagplastada, mao ni ang buhata, mao ni. And after that, mauli ko og Negros. So,
Sa gihapon, manawag ko, mag-chat or magpakisusi, kumusta ang simbahan? Kinsay wala nanimba? Kumusta sila? Kinsay nangahagbong sa sala? Kinsay ni adto ni dasig? Kinsay nga naman, tungod kay, dili pwede nga ang imong kasing-kasing, bahala na mo diha, na may leader diha, kamoy paninglos Ginoo, di mong tinarong. Di man nga na si Paul. Muna nga bisan si Apostol Pablo, naa na sa layong dapit, nagmisyon siya, napriso siya, bisag naa siya sa prisuhan, nagtagad siya og padala og suwat sa mga kasimbahanan nga may mga problema. Usa sa pinakadakog problema nga simbahan, mga igsoon, kining simbahan nga natukod sa Korinto. Nga naman, ang Korinto, balwarte ni siya sa mga prostitute. Dapit ni siya nga hilabihang ang mga panginabuhi, kining magtiayon, malipay sila, doon na sila anak nga babaye. Kay someday business na nila, mauni mo padato na to. Kay mao man ni magsigig barog sa daplis kadalanan ug magbaligya sa iyang unod. Prostitute. So daghang problema ning dapita. And by God's grace, ang maong ngit-ngit kayong dapit, ang dapit nga naay gabi ang pagpakasala, gitukuran og buhatan sa Dios. Mauning naay simbahan dito. Gipayuniring ni Apostol Pablo ni. And after that, ligon ni nga simbahan, dato ni nga simbahan, daghan ni sila nga katawang magtotoo dinhi. Lakaw na pod si Apostol Paul, naghimo siya sa lain na pod nga mga dapit og bulaton. And then nabalitaan niya nga ang Korinto may problema. Ang problema sa Korinto, mga igsuon, ang pinakauna kanang nagkabahin-bahin. Ang uban yung ari ko ang Apollo. Ang uban mo yung ari kong Pablo. Ang uban po yung bahala mo, ari rakos Ginoo. So wala sila nagiusas una-una. Sultihan mo na ko, dili makapalipay nga daghan kayo ang panagtigom sa usa ka church, pero dili makausa ang una-una o kasing-kasing. Amen? Dili na ikaayo sa inyo ang panimalay. Ang usa ka bangos. Usa ka bangos nga isda. Nya kamong tanan, upat ka anak, mama og papa, lain-lain og plano. Ang usa gustong isugba, ang usa gustong ununan, ang usa gustong sinigang, ang usa gustong tuwahon, ang usa lain-lain. Bahino na lang nato ni ron. Oh, ikaw pag tinulag mo. Ikaw, ununin ang imong ulo. Di ba? Lisod kayo. Amen. By the way, sige na nako ning napasidaan dinhi nga aning atong panagtigom. Walay labaw nato dinhi pareho tang mga og NFA. Adi mo kaon na uban? Walay labaw. Ang labaw lang nato dinhi ang Dios. Kung doon na kay imong sala, naapo ko'y akong sala, ako ning matubangos Ginoo. Walay labaw nato dire. Amen. Nagitagaan lang ko kay gayunan, posisyon nga ibutang ko dinhi sa Ginoo, mao iyang gamiton. Pwede pog ikaw na pod sunod adlaw. Ikaw Gerson, di naman jud ka gusto nga si pastor magwali kay sige rag kasuko. Di ikaw na poy wali mo. Nga na ang Ginoo kana kinanindutan na. Hello? So naay problema mga igsoon panagbahin-bahin. Ang ikaduha mga igsuon kanang wala na sila nakasabot kinsa sila ingon nga mga Kristohanon atubangan sa Dios. Gani atong gibasa karon na ay nagkinihaay. May mga problema man. Dali sa ta magistorya sa ta dire. No? Nagkinihaay sila. And then kining ang immoralidad. Hello. Imbis nga ang church ang tawo dadon sa church kay arong mahinluan sa pulong sa Ginoo. Asa na makita? Juan 13. Mahinlo kamo og nahinlo kamo pinagis pulong ako isultin nyo. Imbis nga dadon sa church kay arong mahinluan, ang immoralidad gipasulod sa church. Same thing happens sa John chapter 2 nga ang balaan, ang simbahan himuan sa mga paghalad o pagsimba. Ang gibuhat mga igsoon, gihimo dito nga market. Gimong tiyanggi ang simbahan, ang templo. Munang niadto ang Ginoo, ningon siya, nganong gihimo man yung tiyanggi. No? Imagine ako nung dire sa sulod nato na mga abon, Western Union, na maligya atog isda, na maligya atog karne. Imagine ako na. So, hugaw kayo ang simbahan.
So moto nga gibadlong sila sa Ginoo. And I tell you, mangita kag simbahan nga hinlo ron wa kay makitaan. In fact, naa na sa simbahan ang sayo-sayo aning ting ting tang. Saan ang kanta ha? Nga na dito. Naunsa. Simbahan na ganina. Ang mga TikTok nga mga sayaw naa na sa sulod sa simbahan. Unya, lami kayo mga na ang lami kayo mo kay kiay ng hawak, pero magdaig paras Ginoo murag kandila giugbok. Ano na si mo tapal? Na inya ikaw di ka maulaw ana. Sulti. So nagpadala si Apostol Pablo sa una niyang suwat. Ang iyang gibuhat gi-explain niya pagtarong kinsa kamong taga Korinto diha sa tiilan sa Ginoo sa inyong katungod sa inyong pagkakristohanon. Sunod, gi-address dayon niya ang mga problema. So ningon diya una nagkabayin-bayin mo. Mura mo di mga magtotoo. Mura magtotoo, di gyud magtotoo. Kadili ba ang dili magtotoo mag-iyahay ra man na? Mag-iyahay ra na. Pero kita mga igsoon doon na tayo, usa ka gugma, usa ka una-una. Unsa man ning atong gugma nga nahuptan nga naigugma, tas Ginoo buot pud nato nga ang katawhan nga gigugma sa Dios, madala pud nato sa tiilan sa Ginoo, dili sa relihiyon. Kitang tanan na natay relihiyon. Hello? Gadad-an na yung simbahan. Na, ang tao yun, kasuway, gugog simbahan na. Nice. That's what. Imbes nga, ang tao, nakasimbag yung kus ginuurong adlaw. Kasuway, gugog simbahan na. Nindot po, nga mga tao ito. Naunsa naman tao na, oy? So, gi-address ni Paul ni nga problema sa church. Wala man ko nag-ingon. Paminawa kong ayo kay ako na po'y ma-misunderstood ani ron. Wala ko nag-ingon nga kung magsayaw-sayaw ka diha kung sa imong mga sayaw diha. Nakasala naka matangtang imong pangalas basaos kinabuhi og maimperno ka. Ang akong concern nagkaugana ka og ayo sa imong espiritual nga walk ni Lord. Naa pagyud nimo ng so mo nang i-address ka. Pasabton ka nga mo ni. Pero wa na po ko'y mahimo kay imo po ng katungod. Hala, ikaw, o unsang gyud manggaling ang imong kalipay kay lisod mo po ning manghilabot ang kalipay. Kalipay jud ako pastor magpakasala. Mano gugong labtan. Damo nga na. So paminaw na to ni. Gi-address ni Paul kay daghan na ba jung naay usap ka verse diri nga matinga kag ayo nganong nasuwat manig na butang ni dinhi. Kanang naas verse 5. Atong basahon ra kanang verse 5 niyon sa diha. Grabe na nakabutang dayog title, no? Bantayi ang imong kaugalingon, no? Sige. Oh, verse 5. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Naa na tay nahitabo dinhi. Aning verse 5. Naibaw si Lord nga kini ug ako ning ayuhon magpatuyang nis pagpakasala. Mas maayo na lang ang tunok na siyang lawas hangtod mamatay siya kay di na siya makabuhat og sala padayon siyang magkanunay hinulsol hangtod sa iyang kinabuhi. Pagkatapos iyang kinabuhi. Unya magpaabot ba ka nga tungod kay kinagahian kag ulo bisag inang biyae na maghuwat ba ka nga si Lord itugyan ang imong panglawas ngadto sa kaaway tagaag balatian nga magpaabot na lang ka kanu sa akakutob tungod kay nasayod si Lord nga og natas mayong panglawas magpakasala ta. Unya mas masabtan nato na og ayo. Never wag yo kong nagpray nga oh Lord. Tugutin na ang yawa Ginoo nga hasulo ni si Jimar. Kay kung imong tun-an og ayo ning Biblia mga igsoon, ang paagi ni Lord parang muundag pakasala ang iyang katawhan, itugyan niya sa kaaway. Ayaw ni huwata. And never said ni na kong himuon, oy, si Lord magbuot ni mo, umpong ako. Maong ako. Si Lord maoy magbuot.
Because, tanawa ra guni, ang ubang kasimbahan, istrikto kayo ani. Christian churches, ang ubang mga Christian churches, ilang giaplikar ang 1 Corinthians chapter 5 o chapter 6. But sultian mo na ako, kung ato ning giaplikar dire, wa na'y mabilin pati pastor. Isa mo dire, walay sayop. Kanya ninyo ng Bible, papahawaan as pundok. Huruta dire. Nakasabot lagi ta? Naminaw lagi ta? Sama kang Moses. Grabe na ang katawan, di na madalag badlong. Hilak na siya Ginoo. Ano ningon ang Ginoo Moses? Pahawa, daplin o gamay. Ayaw ka bala ka. Tagaan tikag, dili, maihap, samas kabituunan nga mga kaliwat. Gikan mismo sa imong lawas. Kining imong katawhan nga gilid, hot doon ako nagpamatay. Nidupa si Moses. Lord, gahi na kay silag ulo, makasasala natin. Grabe na sila, Lord. Pero ayaw nig buhata. Kung imo ni buhaton, kuhaan na lang ang akong pangalan sa basahon kinabuhi. Kung matinonglo sila tungod sa ilang kalapasan. And bahala na lang maapil kuhanin pagkatinonglo as a leader, Lord. Tungod kay dili pod pwedeng maulawan imong ngalan. Kabalo ka kining Kristohanon mga igsoon. Pag wala na ni sa simbahan, makaplagan na ganin is tagayan, mas maulawan ang ngalan sa Ginoo. Mo na. To, Christian man ka na. Ha? Lakas tama, ako'y nawawala. Ngana naman na. Pag ang Kristohanon mawala na sa simbahan, lakas tama, ako'y nawawala na. Amen? O niya pa ko'y nabantayan, nganong nangabugnaw ta diha sa Ginoo mga igsoon? Because we are kanang claiming, nag-claim ta, nga kanang ni-commit na ta sa Lord. Pero at the same time, nakig-date putas kalibutan. Munang ako ning klaruhon katong mga dili pa mga uyab. Oh, paminaw mong di pa mga uyab. Nya ang mga actions nato kinauyaban. Pagtarong na mo, pagklaruhanay mo. Kay lisod kayo nang nakakumit na day ka o nya di ka mo angkon. Kay date pa ka sa uban, pwede ra kay. Kinalisodan na. Musan din na itabo sa church mga igsoon. Human nila nahatag na ang ilang kinabuhi sa Ginoo. Naghimo na sila og langit nun nga panagtapok, langit nun nga kalihukan, langit nun nga pamatasan, gisugdan nilag adap, langit nun nga pinulungan, langit nun nga mga prinsipyo. Pero unsay na itabo? Some of them, mudong sa church. Ang uban gani, mudong sa church kay tungod atong kaon o katong inom. Di ba gi-explain man ni Paul? Kay na may eating fellowship, na may panihapon ka ng pagsaulog sa katong katapusang panihapon ng Ginoong Jesucristo. Unya, literal man yun ning kananay. Di man pare ka nagkaroon nga hungiton rakagpustyas. Literal man yun tong kinananay man bauganay yun tong plato. Some of them, mo nalay ilang tuyo nga nangadto sila sa church. Kitang tanan nga niya din dili tuyo nga nanganhi tarong panalanginan ta sa Dios, mangayo ka or dili sa panalangin sa Ginoo. Iyan ang ihatag nimo because Dios yan nimo. Ngano nagampo ka Lord, mubuntag unta please. Wala di ba? Pero nibuntag. Niata din ni aron pagsimbag pagpasalamat sa Dios nga nagaatag nato gininhawang wala lamay bayad. Nagaatag nato kusog nga walay bayad. Makadungog pa ta, makasulti, makakita, makabuhat, bisa kung sa kining tanan walay bayad. Muni rason ni ata, maghatod tag pagpasalamat kada Domingo. Tanawang mga relihiyon, pinatianay na sila kay iyahay yun sila pamatido. Kana bang murag, dipinsa nga kami lagi tinuod, Hala, puro sila tinuod. Ang pagkinabuhi, wala na tinuod. Kabalo mo mga igsuon, kung pairalo na to ang sugo sa Ginoo nga maong gugma, walay lalis. Kay tungod na higugma kaniya, unya di imang yun siya. Kay magpatuo mong yun siyang siya insakto, hilom na lang ka, kaya nahigugma biya ka. Amen?
magkwilyohanay, gunitanay pagkwilyo. Kami lagi mo tinuod. Gunitan pa ning kwilyo. Naminaw pa ta? So ang simbahan mga igsoon, wala na nakabantay sa ilang kaugalingon. Wala na nakabantay. Sige na lang pamantay sa uban. Grabe good sila, no? Lahi ra giniway Ginoo, no? Grabe good sila. Pero wala na nakabantay sa ilang kaugalingon, nga naa na ning panagbahin-bahin, naa na ang grabing imoralidad, naa na ang dili Kristoanong mga prinsipyo, naa na ang mga pagpamuhat nila kaniadtong nahibalik na. Wala na to ni nabantay eh. Di may sasakyanan. Gastorya ming doktor gabi eh. He said nga, kini nga dapit gamay lang kayo ni. Pwede man ninyo ning ibaligya. Kay mo palit mog mas dako-dako nga area ani. Kay iyang nakitaan nga kani nga church, di ni mo undang og tubo. Pero, ang mahitabo mga igsuon, kung dili na po ning simbahana magbantay sa tong kaugalingon, imbes magtubo hinoon padong sa ilawom. Tibulusok hinoon tani. Amen? Unya dili ra bagyod ang gidaghanon sa mga nanglingkod. Ang basihan ani. Ang basihan ani, pila ka buok tong nahimong Kristohanon sa ilang panimalay, sa ilang trabahuan, sa ilang mga opisinahan, sa asa silang dapita, pila to ka buok. Dili ang pila ka buok na sa church. Kay pwede man kang niya sa church, Christian ka, pero sa inyong balay, tapulan. Pwede ka ayon na. Niya ka sa church, Kristohanon ka, pero dito sa balay, hilabtanon, tabian, libakira. Pwede man ka nga niya sa church, bayaw ka dire, gaawit sa mga pagdayeg, pero tuwa na sa gawas, tagay na puta. Suyop na puta. Dagan kay ko na ila mga Kristohanon. Even in fact, kini mga igsoon, sa 2016, grabe ang isyo, nakaanak ko nga, naday pangitabo ng anak. Because even ang whole music team, puro gagamit. Nakaanan ko, pwede di ay. No? Nga naman, kaya na may mga talented na kayo, pero wanay pake kung nalipay na ba ang Ginoo. Na may mga ingana, good. So, gi-address ang problema sa simbahan. So, sulod na sa simbahan ang immoralidad. And I tell you, niasab ni nato. Niasab ni nato. Mo gani nga nagpray ko sa Ginoo Lord. Supposedly atong December unta no karon nga month na ang ato ang license to solemnize marriage. Kay nga naman daghan kaayo tag mga kaigsuonan, mga igsuon nga kanang need na to silang mapahiluna na diha sa Ginoo. Arong kung naa na sila panalangin, mas mubaga pa ng panalangin anak. Kaya nga naman, mapurmal na bitaw. Nakasabot lagi mo sa ko Kamu sige mong kaisog na ko. Kada wali ko kay isog yung tanawan yung mga ngipon, ang liki na. Siyang gakagot niya yung ngipon, minaw mo kung wali. No? Ingon ko sa Ginoo, Lord, nagpray ko, daghan na noon ko giampo karon, Lord. Sa next year Ginoo, first quarter, naanay kasalan mahitabo. Kananay kasalan, Lord. Amo man itong i-cancel itong among process this year kay December naman niya. Inig-abot sa license sa December, i-appeal naman nila count. So 2 years na lang ang ako, pero tinrabag yung dako, ang mahal rabag yung kaya na mga igsuon ng magpa-renew. Kisa itong magpakasal? Badayon sa ta. So, naani nga problema mga igsuon. Nya imagine na, gi-mention ni Paul, nga kining ningon diha nga, bisan gani ang ina-ina, but gipasabot, kapuyo sa iyang papa, nahimo po niyang kapuyo. Kuyawan anak, ikaw lang po'y dulog ni mama ni mo. Ang gipasabot dire, kining maong ina-ina is
kaipon, kapuyo sa iyahang amahan. Nga giimo pong kapuyo sa anak. Sa to pa, og absent diya ang iyang amahan, ang anak mo duty. Pirteng lisudan yung problemahan ni no? Makaingon tang huga. Kana iyaha, Pastor Murag, lahi na guna, bugat na ginang iyang sala. Gamay o dako, parehong sala. Kabalo mo na yung mga churches, mga igsoon, nga kung naan yung mga problema, ibutang ka sa tubangan. Aron di ka pamarisan, aron dili ka kopyahon. Mga igsoon, ako lang ni Pebalo, pasensya na mo ha, kaya naman yun sa Corinto 5. Akin ni di ay si Mr. Kuan, dili ni sila legal. Yung paghalok ni Pastor Miko, no? Sa kasal. Okay. Pwede na nimong himuon ang pinakaunang legal nga halok. Legal nga halok kay ngano di ay? Manag-uyab pa man. Di pa man legal god unta. Nya kay magahalok-halok naman dito. Kamo ma? Pastor, wa jud ko kasulay og case nga di pa mi nakasal. Motuo ba ko dinyo? So nakigpuyo, unya anak kanindot pag yun ani nagpanghambog ni sila. Tingali nag-compare ni sila sa ilang kaugalingon sa ubang mga kasimbahanan. Grabe kayo mi, uswag kayo mi dito. Mas daghan mi kaysa ninyo. Nagpasigarbo pag yun. Nasa atong kaugalingon mga igsoon, wala tayo ipasigarbo. Kanang nasa imong tapad na ikaw ba, garbohon na ba ka? Sige, sulti! Sa verse 2, tanawa, unya nagpasigarbo, hinuon kamo, angay unta kamong masubo, o papahawaon gikan sa inyong pundok, ang nakabuhat ni ini. My goodness, kung ato ning buhaton mga igsoon, wala lagi mabilin nato. Wala mabilin. Shh, ikaw, hawa ka, ikaw, bawa. Kamopon mo yun, ikaw, pastor, hawa. Wala mabilin. Ako saan, malipay sad ko nga naamang galing ingon ana mga church nga grabe ang ilang disiplin. Pero ambot lang pod nga nung tagaan man jud ko kasing-kasing sa Ginoo, di gyud rin taon, Lord. Tagae pagyud kog paglaom Ginoo. Kay bisan gani sa Lucas ningon, ang tag-iya sa yuta ningon siya nga kini nga tanom 3 years na ni, gabalik-balik ko dinhi kitang nabay bunga or wala. Wagi bunga, putla na ni. Niun sa man ang mag-alaga sa tanom. Sir, tagaay sa akong 3 years, sir. Ako ning bungkalon o gayo, ako ning daruhon, ako ning abunuhan, bubuan, pruningan, at ibanunin na ako 3 years. Hatagan na itong chance. Gani ang chances na to, di ni maputol, hangtod sa pagkabugtog, gininhawa na patay, paglao, magbago. Kana na pang nasong palibot, pang lingi-lingi ako, no, ina ikaw, kay plano mabago. Sige, sulti, kay matulog lagi, nagdi ni mo sultian. Ora ba na tulog, gabi, kay apel po nagpa-layog sa motor. Guyod og lata, sin. Grabe ni. Nya, kabalo mo mga igsoon, nalipay gyud ko, Lord, inikabot ana nga privilege. Mahimo sabtang panalangin. Because, ako nakasuway ko. Nga, ningon na ang pastor, okay, pastor, ako'y ma-officiate. Pag hapit na ang kasal, akong gibalikan, pastor, di ay ko. Mura ko. Bunanan, ng palwaro. Ayaw pagingana. Sumutong na kayo ko, Lord, pag abot ani nga privilege. Mahimo gyuning panalangin. Especially din sa ato Balag unsa kadako ng renyuhonon ana og gihatag na sa Lord. Libre gyud na. Di og naa pa gani kwarta ang church. Og naa pa kay kwarta ako pay mo gasto nimo. Siyempre kalipay man pud nako anak ba ka nako ay naunsa. Anak ka nako. Unya pastor, dugangin ng lamisa. Dugangan ako. Masa may gusto ni mo, kanang triangle ng tiil. Action pa man nagbawag. Ani rata mag-reception, ani.
Ato na nang undangon na istorya habe. Ari sa ta dire. So, ingon ang verse 3, bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gyapon ako ninyo diha sa espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang. Samara nga uban ako kaninyo. Ginakondem na niya. Gikondem na niya ning naghimo ani mga igsuon. Nasa ato sige gyud tag-ampo kabalo mo. Ang nang nasa imong tapat, kanang nasa imong kauban nimo sa panimalay, ang imong pastor, ang imong leader, ang imong igsoon das Ginoo, kanunay nag-ampo nimo. Kanunay nag-ampo nimo. Pero mga igsoon ayaw gyud paabota tong si Lord na mismo mo'y mutugyan nimo. Kay bisan pag moingon kang balaod man to kay Old Testament, grasya naman taron pastor, no one can separate us from the love of God. Then, i-prove ni Lord nga you are wrong. Sulti ko na kukunsay, kalainan sa balaod o sa grasya. But magkapasabot, nga luwas na ka sa grasya, tumakta-makan nimo ang balaod. In fact, mas makaya nimong mahimo mga igsuon because naan na ka sa grace, kana nga grace nga imong naangkon, nag-strengthen nimo to do such thing with love. Tama ko? Although na ay changes, naapoy gi-correct ni Lord ang application. Because kung moingon tang lahi ning Old Testament o ang New Testament, tanawa o gayo. Pareho ang dangatan sa tao. Old Testament ningon, ayaw kalimti ang basahon sa balaod, tunan mo kini adlaw o gabi ug magkinabuhi ka tanang nakasulat niini ug magmalampuson ka magmadaugon. Sa New Testament ningon sa una pagpangita ang gingarian sa Dios ug pagkinabuhi sa iyang pagkamatarong ug ang tanan idugang. Di ba pareho na? Na ay formula? Tama? Na ay formula mga kapatid. So, padayunan nato, ningon ang verse 4, sa inyong panagtigom uban ako kaninyo diha sa espiritu pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakig-uban ka nato. Kanang gipasabot ni Paul nga bisan og layo na siya, naa siya sa prisuhan, maguna-una siya aning mga kasimbahanan, kumusta ka ni sila didto? Hinaot pa unta nga somebody makaarin ako, makasugilon, kumusta sila dito. And then, dunay makahatod niyag balita nga grabe kayo Paul, nitubog yun sila kayo, ni multiply pagani sila, nagrabe sila ka responsible sa ilang pagkakristohanon Paul. Malipay si Pablo. Pero inigabot sa balita, Paul, nagkabahin-bahin na sila. Ug naapay laing simbahan, anang barangay pa, Paul, ato na manimba ang uban Paul. Ang uban mo kuyog na nini Apollo, ang uban mo kuyog na nini diha ra nimo magpabi. Ang uban mga self-righteous si Kristo ra gyud ila. And then Paul naa pag immoralidad sa simbahan. Imagine na kinisikuan Paul, kinisikuan. Asa kuan man ni ina-ina niya pero iya gyapon gi. Grabe kayo ni Paul. So nasubo siya, iyang gisuwatan, gi-address niya ang unsay ilang mga sala. Prangka. Kana mo ingon tang, nga naman to nga pastor, nang wali na igo. Okay, ikaw basa sa Biblia. Ikaw ra po'y wali si mong kaugalingon. Di ba po tanawag, di ba po ka maigo? Inigbasa nimo ang nagbuhat ni mangigo po di oy, arin alam ko aring mga saad ngit ako bersikulo nga saad. Panalanginan sa Ginoo paawason kadagaya akani memorizeon ko ni. Bisan pag ang tanan nimong gi-memorize mga saad sa kadagaya kung imong binuhatan tong tinunglo sigurado gyud na. Mga Kristohano na, tangtangon na nato ni ato mga toto. Dugay na ta na Kristohanon pero naglaom gyapon ta nga ang isda nga koy maoy mo pa uswag nato. Naglaom pagyapon ta nga kanang lantern nga gabitay-bitay sa pultahan nga fungsoy maoy mo padato nato. Naay mga Buddha, mga baki, mga unsa na mga paswerte ninyong walang saysay ng lahat kundi nimo buhaton ang gisulti ni Lord. Si Lord faithful. Somebody nagpangutan na sa ako because bisan din nga church wala ka na ako gipugos. Imuhan ang desisyon mo sunod ba ka or dili. You have your own freedom. Unsaon nimo pag-exercise ang imong pagtuo, ang imong conviction. Dili pwede ako ra imong paminawon. Paminawa ang Holy Spirit nga mosulti nimo. And somebody nagpangutan na sa kuha sa YouTube.
Nag-comment ato, Pastor, what about tithes? Panahon pa man sa Old Testament, Pastor. Sabi ko, yes. Pero nagdepende na sa imong pagtuman, sa imong pagtuo sa Ginoo. No? Sa imo ng pagtuo, sa imong commitment ni Lord, nga imo nang himuon. Why? Ako mismo witness. Nga ugon say among gipugas, ugon say amo ang ginabuhat, nagbalik. Do you think mabuhi ko sa akong kaugalingong paningkamot? Pagtuo sa Dios mo nang ugwa kay itanom, wa kay anihon. Sulay kag harvest sa mais, hutdo ra gyud imong kaon, napakay mapugas. Nang mata pa ta? Amen? Laburo bag natin itong mga kaugalingong, mga kalingawan, mga party-party, mga igsuon, hunat yun. Pero, oy, natay tampohon para sa itong, sige, raputin ang puhay, ay! Magtampo ra ba ito, sa 30 ng ato ang kalihukan na eh. Ang kabalo ka, bisagwa kay kwarta. Mutungha ng kwarta nimo basta malipayon kang mo tanom diya sa Ginoo. Pero imong hunahuna, nanapod, mabuak na po na ang kansiyang bagol. Ano? Undangan na lang. So, ingon ang verse 5, itugyan, kining tawhana nga to kang Satanas, aron malaglag ang iyang lawas, ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Kabalo ka, ngano nga, kaming mga alagad sa Ginoo nga igsuon, nag-pray nga, Lord, tagaay mig happy heart. Tagaay mig malipayong kasing-kasing. Imagine di naganit nimo ma-memorize ang pangalan, imo na lang i-mention, inigampo nimo, Lord, katong pink og suot atong Sunday, Lord. Lord, katong yellow, kasi itong ngalan na to, Lord, yellow og suot. Yellow og ngipon. Ay, sorry, katong yellow og ngipon na. May ampo nimo. Ginapray nimo. And then, pagdili na nimo na maampo mo na giingon ni Samuel, nga makasala ko, di ko mo ampo aning tawhana or aning katawhan. Pagdili na nimo na siya iampo, sama rang gitugyan na nimo na siya sa kaaway. Nga naman, nahutan nagpaagi, tanan mo tambag, tanan mo badlong, iampo nagagtaman, pastingan pagyuga, pero ikaw gyud di mo biya sa sala. Munang si Lord na mangitag paagi, nga itugyan ka ngadto sa kaaway. Aron ang imong una-una kasing-kasing mahinulsulon sa panahon nga ang imong lawas laglagon sa kaaway. And gitsultian na tamo, nahitabo na dinhi nga church. Nga gitugot sa Ginoo nga ingana ang iyang dangatan. Kaya nakita ni Lord, inig kaayo, ani magpakasala na po ni sa samang sala. Ato ning i-prove. Gikan sa Old Testament, mga igsuon, kinagrabihan dyan kayo ni. Umnon sa nako. So, ang chapter 5 o chapter 6, gi-address ni Lord dili sa mga di-Kristohanon. I mean, ni Paul. Gi-address, gitumong niya, ngadtos mga Kristohanon. Munang klaruha lagi ng imong pagka-Kristohanon. Amen. Klaruha, gyud og ayo ang imong pagka-Kristohanon. Kay nga naman, tanawan Ningon ang verse 6, dili maayo nga magpasigarbo kamo. Nasayod kamo sa giingon. Nga ang gagmayng patubo, makapatubo sa tibuok minasa. Yes, may tawag Nga ibutang nimo sa harina, inigtubo, kung madaghanan nimo og yes, ang tinapay mura og unlan kadagko. Pero kung kumuto na nimo nag-ayo, masulod na tasa sa kape nig sausaw. Nga naman, grabe ang iyang patubo, hangin sa sulod. Ayaw ka kasugot nga imong kasing-kasing o guna-una, puro hangin. Dapat na nay sulod nga pulong sa Dios, gugma sa Ginoo. So ayaw na ni, buingon na gani na og patubo ang gisgutan dire, mga pagpakaron ingnon, mga sala nga gitaguan, gamay nga sala og dagko nga sala, pareho na siya nga patubo. Munang gibadlong siya sa verse 6, dito ta sa verse 7 ingon, isalikway ang daang patubo ug maputli gayud kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay si Kristo ang nating karnero sa kasaulugan sa pasaylo gikahalad na. Amen. Daghang wala kasabot anang Pasko.
Ang uban pag yun moingong si Jesus Christ natawo og no December 25. Actually, ang December 25, birthday ni siya sa emperador. Parang mas musikat siya, mas mailado nga kanang naang selebrasyon sa iyang kinabuhi. Iyang gi-assign nga ang maong ideya sa Christianity about Jesus Christ sa iyahang adlaw na tawhan. So wala may gisulti sa Biblia kano sa si Jesus na tawo. Ang giingon lang dito, tingtugnaw. So, kay ka-climate change man ta, what if ang tingtugnaw sa una, Mayo? Hoy, napalagi mo? Pwede man good. Nga, anang mga tungura, nga anang mga bulana, mga beer, kay mao na yung mga bugnawon, mao po na yung tig-unos. No? So, pwede kayo, pero wala kayo gisigilon nga pizza nga maogyod na. We celebrate life. Dili sa Christian sa pagan practices. Atong gi-celebrate nga niani si Kristo. In fact, ang unang Pasko nga gitawag og shadow nahitabo sa Egypt. Katong mga Israelite nagbutang silang mga dugo sa doorjam, sa pultahan. Mao to, ang Passover. Na? Unya, moong ideya nga si Kristo magpakatawo ug ang iyang dugo mo'y mohugas nato arong dili ta mahiagom sa kamatayon kalaglagan sa impierno. So diha gyapon masabtan nato nga na ang pagpasaylom ng Pasko. By the way, ayag obligaha inyong mga ninang og ninong. Hatag. Narbay uban mag-post. Mao ni ang atong GCash. Padungog-dungog ba? Maoni. I-appeal yung ka na ako suwali ba? Maoni ang sukod sa akong hawak. Maoni ang sukod sa akong tiil. Maoni. Di mo kamaong padungog-dungog eh. Ako magpadungog-dungog ninyo, guba na ang atong amplifier. Kana man klarong padungog-dungog. Amen. Oh, ya atong response na taning ising-isi. Kana bitaw tagana ta nila tanawa. Napa mo? So, ingon siya, busa mo ni ang conclusion. Himuon nato ang kasaulugan nga walay paggamit sa pan nga ginamix or gisambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala. Kalawayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli o kamatarong. Amen. Sige na lamang tagbagong tuig, bagong kinabuhi. Ang problema ra ba pod sa uban, kay grabe ka manggihatagon og Pasko. Pero laing mga bulag, mga adlaw, manggihatagon. Di na nako, sumpayan na lang, ay. So dili na ni. Ngayon na kaitag karaang patubo, mga butang nga atong ginahimo sa wala pa na-establish na ligon ang atong relasyon sa Ginoo. Unsa man to? Kaming mga kalalakinaan, naanamo na tanan? Nga atong mga mata mututok ba? Musunod og tan-aw sa maanindot nga binuhat sa Ginoo. Nay magtiayon ma'am, gakuyog sila. Kita silag babae nga siksi kaayo unya gasuot og mahalong biste. Ingon day asawa niya, "Han, nindot kayo ang biste." Tubag pugbana, bitawhan, nindot kayo. Pero ang gitan-aw di ay sa bana ang lawas sa babae. Unya ang gitan-aw sa babae ang iyang suot. Na? So kini siya mga kaniadtuhay ni natong pagkinabuhi. Unya Pastor, pagka-Christian na ba ko, nawala na ni dito, dili ni. Tultian mo na ko, usalang kagabi ang Israelite pag-awson sa Ehipto. Pero ang Ehiptohanong pamatasan panghuna-huna o prinsipyo, 40 katuig nga tangtangon ni Lord sa ilang mga huna-una kasing-kasing. Munang kada adlaw kadisiplina ta sa atong kagalingon, mubasa ta siyang pulong. Nagbadlong ta sa atong kagalingon. Diya mag-drive kong sakyanan, unya manglabang diya bitaw sa bikyo. Unya, nang lapaw ng mga, naabot na hawak ng mga short.
Kani mga tao galisod-lisod sa kaugalingon gihimong sayo ni Lord galisod-lisod. Nagsuot og mugbo kayo, inigsakay jeep, sige inat-inat. Galisod. Og naka sa inyong balay na hala pag himo diya. Ikaw may bahala di ba ka magsuot panirado lang pangortina. Mga banat tihuli og ayo na inyong mga asawa. Manglakaw ta kanang ato mga suot sa banyo mo atong dadon atong mall. Unsa ang tao na oy? Unya na pailain. Usahay maabot putag simbahan. Ako mong gi-encourage man hitag simbahan. No? No, si akong chatan ning mga worship leader og ang kuan, day. Naka diretsura tingali ka no. Kaya wa man ka nakailis. So next time, og na kay dress, mag-dress ka ha. Kay, nga na bitaw. Wa po ko nag-ingon sala, baday magkasunis, pastor. Ang ako nga, kitang i-exercise na to ba? Kay kung ato na ng patuyangan, pwede na. Sunod anak, kato ng mga gisi-gisi. Sunod anak, putol na yun. Ha? Putol na. Nya, ang problema anak kay makitaan manggutong kanang kawantay mo anang magbagyo walay kuryente unya natay lamparahan nga nay gas. Nato nandagutan niya ang anuos anak kay ari mas atong sampot na mga babae paminaw mo. Nya ganahan kag imo nang ipakita. Nya badlungon tani pastor, ayaw na lagi ngano di ay og naaman po'y mga Christian music. Kanada imong sayawon. Wala manggoy mo likes dito sa Facebook, pastor. Lami manggod tong TikTok ting ting tang. Insi ting? Ting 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 tang? Di ba? Nya tuyok dayog pinalabyog ng sampot. Hala no? Maunsa naman lang na ron. Abi pa lang, pastor, kontrabida na ginigayo. So, ingon ang verse 9, sa sulat nga gipadala ko kaninyo, gisultian ko kamo nga dili makigugoy-hugoy sa tawo nga makihilawason. So, mo na akong giingon mga igsuon because masod bang God gyapon ta ana basta kay gawas pata sa kaminyoon. Diba? So, dili na mo ma-offend na ko tungod kay sa prayer nato, sa kuan sige naman ako nang gisulti ninyo nga. Tabangi jud ko ninyo ampo nga ani kay anita. No? Na natay tigluto. Na ay tiglitson. Na ay tighugas. Na ay tig paangay sa lamisa. Wala tay problemahon. Arong mahinggawas taan ni mga igsoon kay babag man gyud siya sa atong mga pag-ampo. Okay? Okay ba ta? Suko lagi ng uban. Nay mga tao ma'am nga maigo sa wale mga suko. Murag kato ba mga Dragon Balls nga mo super science ba? Ang si tawag na? Naapa joy magwali kas pulong sa Ginoo. Kadtong nangaigo mag-voltis 5. Ano sa tawag na? Mag-voltis in. Ano sa to? Ten, ten, teren. Kato bitang, murag Power Ranger bang, mahimo silang robot, mag-usa sila. Unya ilan na dayong atakihon ang pastor. Amen? Sukad na Christian ko, nga na pag yun. Wala pag yung ko'y na-encounter nga halimaw, sama sa among pastor. Paitam, taong kayo na ay. So, sa verse 10, ingon na, ang gipasabot ko, dili katong mga nagbuhat o kalawayan. Ang gipasabot ko, dili ang mga kalibutanon. So, dili ang mga tao sa gawas. Ang iyang gipasabot, ang mga Kristohanon. So, kinsa man yung mga tao sa gawas, dili ni mo gipasabot. Kinsa man ni sila? Maong nagbuhat og kalawayan, mga kahakog, malapason sa balaod, nagsimbang mga Diyos-Diyos.
Kay kinahanglan man gayud nga hingpit nga mogawas kamo sa kalibutan, aron paglikay kanila, og naa sila, naglikay ba ta? Nisuda kayo ni. So sila ning malapason sa balaod, sila ning dili mga Diyos noon, nagsimbag mga Diyos, sila ning nga hakog. Ikaw Kristohano na ka, anong naaman nimo? Nganong naaman ni nato? Siguro, luag lang kaayo ang imong paghatag ug pagtagad sa mga pagbadlong sa Ginoo. Dayong magkinaunsa ang kinabuhi mo ingon kang Lord, nganong hingani man ko nimo. Drama dito. In fact, gituyo ni Lord arong maka-realize unta ta. No? Amen? Sa panghitabo namo sa among pamilya mga igsoon. Kada 21 days mag-ampo mihila kus Ginoo Lord. Asa naman pud mi ani? Kay tag 20 mil kada kimo unya wa pag yoy labot sa tambal. Lord, asa naman pud mi ani? Pero nagpasalamat kus Ginoo kay nay dakong katuyuan si Lord. Amen? In fact, sila nga akong pamilya, sila nga ako ang gitapok mi ni Lord, arong mahinluan mi sa iyang mga pulong. Kaya imagine ako nagdugay na tanangay mong Kristohano, mga igsuon niya, daghan pa kayo taghihuptan nga mga tuo-tuo. Ug magkinaunsa mga panglawas, managan gyapog mga tambalan. Humanag ingon ni Lord, ayaw ka mugdangop, kay mahugawan ka mo, tuwa gyapon ta. Okay ra to kung wa pa ta nasayod. Pero kung nasayod na ta, mudagan ta dito, ayaw na lang pag-ampo nga Lord, mahinggawas ko. Kay mas malatusan, pahinuon ta anak, mga igsuon. Naminaw pa ta? Oh, padayonon na to ni. Ang verse 11 ingon, ang buot kong gipasabot mao nga, dili ka mo makighugoy-hugoy. Kaning word nga makighugoy-hugoy, makigkuyog, makig-fellowship, makig-uban, dili ka mo makig-uban sa usa ka tawong nag-angkon nga siya, Kristohanon. Sa di pa nako tiwason basa, ingnan nang nasa imong tapad, murag ikaw gyud ni ron. Sige, sulti eh! Kamo ba pag sinulti? Masulti siya nimo, sulti pa kaniya. Nga na ba, arong barsanay. Nag-angkon nga Kristohanon apan makihilawason. Makihilawason. Sunod. Hakog. Kabalo mo anang taong sig ampog panalangin unya hakog? Musamot nagkawaladon ana. Dalo. Usa pa laing term ana. Laog. Hakog. Magbantay day tamaan ni mga igsoon. Ako ning apil ha because anak mo muna ko tanan ayaw nagyumog lodoon ako. Na? So, kining mga buhata mga igsuon, dili nato ni ato ning paningkamutan nga ma-avoid. Tagaan mo nako og example. Kung invite tuntag na yung mga kaon-kaon, relax lang. Baga kayo ilang plato, pero nabawog. Pwede kang mubalik, ma'am. Doy, kuya. Pwede kang mubalik sa table. Kuha na po kag pagkaon. Watang tango na ito ning atong kalaog. Kaya nga naman, usahay, puno na kayo ang plato. Pamina mo ha? Niya, gakaon na diha. Gatanaw pa itong lamisa og mahurot pro na ron mudugang para ko. Mahurtan. Paitan nga nang kinaiyahain tawon ay. Hello, bisan pa gani kung dinhi sa mismo sa atong tigom. Bisan pa dinhi. Nga naman, og naatay mga kalihukan mga igsuon, daghan man nga panalangin ni Lord kay ningon mang paawasa. Ningon dito ang John chapter 6 nga hipusa ang bilin sa diha nga daghan kayo ang subla sa tinapay. Unsaon man ako na? Mahurot na ko nagkaon? Di na gani kam kana mo kaon kay mangita na ka ginamos og buwad. Kay sumo na. So ang may tabo na inigabot dire, ipanulod na nato na asa man tong listahan sa mga pangalan na ipanghatod ni. Nunid na mga igsuon nga hoy in taon. Ampoy uban nga anak mga kananan
Magdala og bag, ibutang ang bag sa tubangan niya. Gisudlan na daag plastic, ma'am. Ang bag. Pag abre na sa zipper ni kaon, itagak ang ubang sudan na to sa... Nalipay mo na, mo idea unsaon. Apil na siya sa kalaog. Di ba? No? So especially natay mga kalihukan. For example, ang saniagi, ako ni isulti. Because for us to learn, makatuntang tanan ane. Last time nangaligo tag dagat, kung naapay na dito sa dagat, kay arong inikawas na nila, bas hindi ay magbuntagay pa na sila naapay pagkaon. Kay inikaulian na dire, ug daghan kayo na ipanulod na nato ng mga plastic na pandeliver na nag-asa ng inyong balay. Naapa mo, nakasabdan lagi ko ninyo. Proper conduct man kay especially Christian ta. Hala na minaw lagi mo. Sabat tanan, pastor. Pasaylo amin. Tagam. Bitaw tinuod na akong gisulti mga igsoon, relax lang. Ha? Relax rata. Ay good. So ato nang i-practice. No? Langoy-langoy dito nya nagabinan gutom na nya pagkawas. Kaldero lang na ay nako. Pero ngisi tatanan kay kitang tanan nga buhat. Amen. Palakpakan sa nato si Lord Be kay nabadlungan taron. Paita kayo. So, nani, kahakog. Nagsimbag mga Diyos-Diyos. Kabalo ka, wala tod kay gisimba narang Diyos-Diyos. Pero kung naa kay gipalabi, labaw sa Diyos, Diyos na na. Next. Tigbutang-butang. Kaning tigbutang-butang. Daghan na ni. O Kristohano nataha palihog lang yun. Mangbago na yung taon ta. Kani ato ni mga buhat karon putlo na nato ni. Ningyan hasta pa napabay sungay. Palahubog. Mga palahubog dahil likod ingong amen. Pangangkon mo ba? Di na ba mangangkon? Babayig lalaki, Pepsi, tuba, bay. Imbis mag-Bible, bay, o usa ka bowl. Mupalit ba usa ka bowl ba ang tuba? Imbis mag-Bible ta. Undangon na nato ni, ningon ang Biblia. Tanawa, ang nagbuhat ni ini, unsa? Ayaw pagpakig. Nganong ganing palikayon ka sa mga taong nagbuhat ani? Kay maapil kang mahugawan. Ako na si Kuan, kay parehong na sila, masiman na sila kuyo, basin pod ka na siya. Klaro na kayo, nganong dexing, ano masigig kuyo, gugwagod siya. Klaro na kayo na, gasuyop, buya na siya. Nya, sige sa kuyo, di, klaro na kayo. Di ba? Naapil ka? Hello? Iya, kag-uban niya. Napadyo yung mga hubugon, garaon pa kayo? Ako na lagi drive. Kabalo ka, higi ka ko ubay. 113 kilometer na. Nakaurod ko doa ka kes, gimotor na ako rabot sa bilaran. Ako drive, sakay na kayo, ulit na. Sakay po ka. Ang problema siya nabuhi, ikaw na mong utok na bilin sa kalsada. Anong saan mo na? Gibadlong ka ngayon, nagpakigugoy-hugoy. Mayong Pasko, mga katauhan sa Diyos. Malapason sa balaod. Korpyo na. Korpyo. Mga batanon diya sa dawes, mga igsuon. Grabe. Mingon ko sila. Magkatawanay. Ari sila magkatawanay. Anong taytayan bitaw? Grabe lagi. Gigukod lagi may ugswat. Grabe. Ilan na mga pulis. Hambog pa kayong manulti. Kaya lagi daw, korpyo na, pero taga lagi ato, pag diya pulis, gigukod lagi paghawa nila, atiwas lagi may kutubuntag. Hambog kayo malapason sa balaod. Sa palain. Asa naman to wala naman ko. Pagsimba sa mga Diyos-Diyos,
tigbutang-butang, palahubog. Graduate na tong mga palahubog. Amen? By the way, ayaw magpaabot ba? Ayaw niyong huwatan eh. Kay importante ra bagay ni masabtan na to. Pag si Lord na imutugyan sa to, wala na bagay tayo, wala na gamhanang pag-ampo para nimo. Kung desisyonan gyud ta ni Lord, na lisod kayo. Sumasahon sa ni. O kawatan. Kawatan. Kitang tanan masiguro mga hilabtano, no? Kawato na to ang oras na to sa Ginoo. Uy, para na adlaw mo na sa pagsimba, manong wala maka. Digi kawat nimo ang adlaw para sa Ginoo. Oh. Kana nga imong gigunitan, dili na imo ha, because ang sugo ti Lord hatag na dito. Wala man, kawat na pod. Sabi lain. Mga oras nga atong gigahin sa Ginoo, wa ka ni sipot. Kawat gyapon na. Napoy uban mangawat pero nagiplano daan, mangawat koron ugma, mohilak gyud ko pangay pasaylo. Giplano na daan? Sultian ka na ako mga igsuon, dali ram kay nang paghilak-hilak, oy. Dali ra gyud kay nang mohilak kang mo, magligid-ligid ka sa imong luha. Pero ang pagdesisyon na sa pagbiya sa sala, mao'y kinalisudan. Usahay magpaabot patanga ang atong panglawas itugyan ngadto sa kaaway. Usa pa ta moundang sa atong mga sala. May na lang kung igo ra kang itest. Pero kung i-destiny na gyud nimo nga ingana na gyud ka aron dili ka makabuhat pag mga pagpakasala pa hangtod sa imong pagkatapos, mauna na ang gipasabot sa 1 Corinthians 5 verse 5. Nga laglagon ang lawas aron ang iyang kalag maluwas. Amen. Kay kaning tawo nga naay gipamati sa lawas mga igsoon, especially grabe-grabe na, dili na magpakasala. Pero usahay og naapot tay problema sa panglawas, mas basulon pa hinuon nato ang Dios. Nganong ingani ko nimo? Makit-an gid ikaw Lord, tinikbasay kita. Maglisod ra bagyo tag paubos mga igsuon kung ang atong lawas maunay matugyan ngadto sa balatian. Or itugyan ka ni Lord sa grabing kawaladon. Or itugyan ka ni Lord sa mga tawong buot mo. Pasipala nimo, mo pasakit nimo. Or itugyan ka ni Lord ngadto sa kaaway. Lisod kaayo. What if mao na himuon kay mauray paaging maluwas ka? Tested and proven rabagyo na mga igsoon. Ingon diha. So likayi bisan ang pagpakigsalo sa maong tawo. Kinsa ning tawana ang nag-angkon nga siya Kristohanon. Palikayan. Amen? Likayan ka, aron ka makaibalo nga sayop na imong gibuhat, ikaw pa'y mangluod. Ngano? Magsakit ang tiyan, di ka managad na ko. Ngano? Ikaw kapakaon ako? Na may mga itawong ing anak. May mga taong ing anak. Napoy taong malalison. Imong badlungon awayon ka. Muna'y taong malalison. Unsay tambag ni Lord, anak? As a young pastor, si Timothy, disciple ni Apostol Pablo, iyang ginan, Timothy. Na? 3 Gs na siya? Titus, 3 Gs. Human nimo kapasidan ang tawong malalison sa unang ikaduha, sa ikatulo, isalikway siya. Kabalo kang di na siya patuo. Magsige pagyapon kag ikaw na high blood, ikaw na saka imong sugar, ikaw pa na. Kabalo na kang malalison na siya, din na siya. Si Lord na may mangita paagi sa mga tawong dili gyud dili na gyud mada. No? Sa naitabo ni Job, testing tong iyaha. Because sa katapusan, giuli, doble pa ang nawala niya. Pero doon ay mga panghitabo sa Biblia, sa mga hari, nga nagmatinud-anon sa pag-alagad sa Diyos. Sa idara na sila, mibiya sa Diyos, siksimbag Diyos, tagbuhat og daotan, gipak, dadag balatian sa Diyos, hangtod nga namatay silang naghambin sa maong balatian. Nga naman, maura may paglaom, nga ang ilang kalag, hinulsol. Ang ilang kalag, muduol sa Ginoo, nga magampo sila. Nga naman,
Naa naman sa panglawas ang problema. Ato baning huwaton sa tong kinabuhi mga igsuon? Ang Lord's Prayer, gitudlo nga pag-ampo sa atong Ginoo, memorize nato na. Pero wa kita kabalog asa nas Biblia. Nanas Matthew chapter 6. Ang verse 13, tanawang verse 13. Matthew chapter 6 verse 13. Unsa may gisulti diha? Ama namo nakasalangit pagdaygon ni mga ngalan mabot nga mo imong gingra matuban imong pabuot dinhi sa yuta mayon sa utuman kini ngadto sa langit. Ang kalano na kanamo ihatag kanamo karong adlaw. Tanawa na diha. Ang verse 13. Wa pa sila. Ari na ko basahon diri. Ang verse 13 ingon, ayaw kami itugyan sa panulay. Pagsulay. Luwasa hinuon kami gikan sa dautan. Gitudluan paganita ni Lord nga mong ingunta sa pag-ampo. Lord, ayaw kog itugyan ani nga kalisdanan. Ayaw kog itugyan ani nga problema. Ayaw kog itugyan ani nga balatian. Ayaw kog itugyan ani nga tawo. Gitudluan pa ta nga mo ampo ana. Pero ang naitabo, wala na ta nag-ampo, nagbuhat pagyutag mga butang, og maoy rason nga itugyan tangad to sa maong circumstansya. Amen? Ang pinakadakong silot nga maguma nato samtang buhi pataka nang dili na nato mabati ang presensya sa Ginoo. Basahon na to. Awa, gyapon diha. Kay imo man ang gingharian, ang gahom, ang himaya hangtod sa kahangturan. So ni-submit ka, Lord, ikaw may tag-iya sa tanan. Ayaw taong kong itugyan. Kay gano, og itugyan na ka ni Lord, lakaw at tua tanang tambalan sa buhol pagpakitabang. Tanaw na tog naaba sila matabang nimo. Kung si Lord na mismo may mutugyan sa ato ang atos kaaway, kay dili mangyud ta. Dili nimbot gipasabot mga igsuon nga ihatag na yug ka sa yawa. Niunsa si Lord ngadto kang Job, Satanas. Makahimo ka sa paghilabot sa mga ari-arian ni Job sa iyang panglawas. Pero ayaw hilabti ang iyang gininhawa. See? 1 Corinthians chapter 5 verse 5, itugyan kining tawhana ngadto sa yawa. Arong sakiton ang iyang lawas o ang iyang kalag maluwas. Because concerned si Lord sa imuhang ikaduhang kinabuhi. Kung nagtagad siya karon para sa itong panglawas, mas labang nagtagad si Lord kung asa tayo nagkapangamatay na to. Dagan na to dire, maghisgot kamatayan, mga na simba ko. Paskoron. Uy, labot. Simba ko paskoron. Nga na dayon. Simba ko kay Domingo ron. Si Pasko, simba ko kay Domingo ron. Nung simba ba? Napa mo? Ayaw kami itugyan. Ayaw kami itugyan. Pero ang atong binuhatan nagpadung sa kadautan. Unya, nagampo tag, ayaw akong itugyan. Hala! May problema sa panghuna-una ni. So naadiha ang kadautan, imo nang talikdan. Unya, muingon ka ni Lord. Lord, ayaw kong itugyan sa kadautan. Unya, maglakaw ka padong sa Ginoo. Muna'y proper. Muna'y haom. Muna'y sakto. Muna'y gikinahanglan. Mapastor kag mapari kag maministro kag unsay imong posisyon sa imong kinabuhi, nagkinahanglan kang musugot sa unsay kabubuton sa Ginoo. Nakuha nato mga igsuon. Si King Sidikaya, grabe na gyud ang iyang paglapas sa kasuguan sa Dios. Og maoy hinungdan nga gidesisyonan gyud nga tapuson ang gingharian sa Juda sa kapanahunan ni Sidikayas. Og mahiagom na sila sugod sa 70 ka tuig. Gitugyan sila sa 70 ka tuig nga kalisod. Ngano man, wa na may laing paagi ang Ginoo nga maghinulsol ang Israel. So gitugyan sa kalisdanan. Ayag huwata because I tell you nahitabo na ni sa atong church. Grasya na lang gyud ni Lord nga sawa pa natapos ang kinabuhi nakahinulsol og nakabalik gyud sa Ginoo. Ayaw na lag testing Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nga na si Duterte. Ayaw na lang. Og naantay mga sayop nga binuhatan, talik din na na. Biyain na na. Wala na suko. Pastor, umagwali magugka kay mura kag kanunay na suko na mo. Atong usbon ko no ang tuno.
biyain na ninyo ang... Imagine ako nung ingana ang wali. Naunsa ng punon. Si King Sidikaya, mga igsuon, nakita sa Ginoo nga wa na gyud ni. Mao na gyud ni ang napuno na gyud ni. Mao na ni. Matuman na gyud ang akong gipanulti. Ngano man, Deuteronomy chapter 28. Ningon si Lord, kung di na mo mutuman ako, og isalikway ko ninyo, kining tanan mahitabo ninyo. Madala pa nagpaswerte habak-habak. Nga si Lord na may nag-declare nga mo ni mahitabo ninyo. So kung gusto tagkayuhan, tuman lang yun ni Lord. Pero kay, natawo na ang gingharian, na-divide na ang gingharian. Ang Northern Kingdom sa 20 o sa 19 ka mga hari, wag yung usan nilang matarong. Sa Southern Kingdom, 19 ka mga hari, doon na lamay 5 nga nisuway sa pagkamatarong, pero napakyas gyapon sa unahan. So, gihukman ni Lord nga ang nasod sa Northern Kingdom Israel, Southern Kingdom Judah, itugyan ang Northern Kingdom sa Assyria, ang Southern Kingdom itugyan sa Babylonia, o ang niabot ang panahon nga ang Babylonia mo na nagmando sa tanan. Sa simple na ulipon ang tanan sa Babylonia. Sa kapanahunan ni King Sidikaya, nga naman, di na mangyod sila madala. Amen? Kanang imong mga anak, wasig madaha pa rin na. Ato sa nang iampo, ato sa nang tudluan, ato sa nang badlungon. Basig madaha pa rin. Kanang imong ginikanan, imong amahan, basig madaha pa rin nagbadlong. Bisag na say nas kamatuuran, buhat mang yung pinatago-tago ning uban usahay. Bisag nang iban nas kamatuuran, magtago-tago. Napaminawan 2 Chronicles chapter 36. Ayaw, sabat sa tanan, ayaw kabalaka. Hapit na mahuman. Okay. Napaman tayo mga spaghetti sa inyong bahay, no? Excited ang yung uli ba? Yung itong mukbangon dahil ning abot. 2 Chronicles chapter 36. Verses 13 to 21. 2 Chronicles chapter 36. Verses 13 to 21. Misukol si Hari Sidikiyas kang Hari Nabucodonosor. May papanumpa kaniya sa ngalan sa Diyos nga magpailalom kang Nabucodonosor. Masupilon siya og midumili sa pagbalik ngadto sa Ginoo ang Diyos sa Israel. So unsa ni? Nagsupil og nagdumili, di gyud gustong mobiya sa iyang sayop. Verse 14. Ang mga pangulong pari sa Juda ug ang katawhan misamot pagka masupilon. Gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran ug gihugaw-ugawan nila ang templo nga gibalaan sa Ginoo didto sa Jerusalem. Mao ni ang problema nato dinhi. Kay mosundog manggod ta. Tan-awa giunsa pagbadlong. No? Tan-awa giunsa pagbadlong. Moingon ra gani day. Ayaw na. Ayaw na kay nganong kakuan man kana. Muingon naman, si Kuan manggani, mga Bible student na sila, okay ra manggani. Si sundog-sundog. Bible student pa dyan gigamit. Na, mauna ni ron. Mauna ni ron. Kaya pwede raman. Magbuntagay, ganin na sila dormitory, dula, og ML. Nga ako nanuoy badlungon. See? Tago pa ng atong nabuhat. Saan naman na? Nag-eskwela ka, magduwa kag mga ingunana, magbuntagay kag mga ingana. Lisod, saan naman na? Unya, nahimo pag yun ay tang panag-ingnan sa uban. Saan man na ron? So, iyahay tag panamin ani sa tong kagalingon mga igsoon. Mo ni nahitabo ni King Sidikaya. Nga og imong badlungon na man poy laing himuong panag-ingnan. Si kuan man lagi pastor. Verse 15, ang Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, nagsigig pahimangno kanila pinaagi sa iyang mga alagad, kay nahingawa man siya sa iyang katawhan o sa iyang templo. Apan nagpadayon sila sa pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Dili ni mo na direct nga gisulti sa akong nawong. Giwali ni Bernard Friday evening
nga hallelujah tag amin sa simbahan pero atong kasing-kasing rebelyoso na sa mga pulong atong nadungog. Gitamay nila ang iyang mga pulong o gibugal-bugalan ang mga minsayro, ang mga propeta. Busa na suko ang Ginoo sa iyang katawhan og dili na kini mapuy-puy. Dili na madalag panaog ang iyang kasuko. Kumbulsyon na ni 40 degrees Celsius na ang hilanat ani. Ang kasuko niya bukal na. Ingon diya sa verse 17, busa gihimo sa Ginoo nga sulugoon sa hari sa Babilonia ang Juda o gipamatay ang mga taga Babilonia ang ilang mga batanong lalaki dito sa templo sa Ginoo. Wala maluoy ang hari kanila, lalaki man o babaye, batanon man or tigulang. Gitugyan sa Dios silang tanan ngadto sa hari sa Babilonia ug ang tanang galamiton ug mga bahandi sa templo sa Ginoo dagko og gagmay ug ang mahandi sa hari o sa mga kadagkuan gidala ngadto sa Babilonia, gisunog nila ang templo o gigunob ang kuta sa Jerusalem, gisunog ang palasyo o giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa mga hari ngadto sa Babilonia kadtong wala mamatay sa gubat o giimo silang mga sulugoon niya o sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persia ang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo kang Jeremias, magpabiling pinasagdan ang yuta sulod sa 70 ka tuig hangtod nga ang yuta makapahimulos sa adlaw sa kapahulayan. 70 ka tuig ning gitugyan para matuman ang gipangayong kapahulayan sa yuta. Because dili na sila motuo kung badlongon. Musugot ka nga itugyan ta sa Ginoo. Amen. Ang iyang promise nimo sama sa iyang i-promise ni Abraham. Abraham, i-bless ka na kog ayo aron mahimo kang blessing sa uban. Muna ang plano ni Lord. Pero ang atong mga buhat, mga igsuon dili tako sa panalangin. Unya ang mga tunglo nga imagine kini nga tunglo gibayran na tanan ni Kristo dito sa cross. Mao nga ang Kristohanon nahimong abusado. Bayad na ni, okay na ni. Usahay kining hilabihan na dako nagkaalam sa mahitungod aning gisgutan sa grasya, abusado na ta. Amen? Kitang gapanimbahay ta dani atong gisimba ang Dios. Ayog siglingi-lingi, siya gatindog ra gani. Pastor na gani na siya. Ako pud, ngani ra ko. Ayog sundog-sundog. Sunduga ang panag-ingnan nga sa mga alagad sa Diyos nakasulat aning pulunga, sunduga na to ang gitudlo ni Kristo. Itugyan sila. Now, in the book of Judges, there were 7 cycles of sin. Ningon diya, nagpakasala sila ni talikod sa Diyos o digyod sila mo hinulsol sa Ginoo. That is why, ningon ng Diyos, gitugyan sila ngadtos Midianhon. So, naghinulsol na sila kay gitugyan sa Midianhon. After that, gatagan sila kadaugan, and then human sa kadaugan, panalangin o kalipay. Ni talikod na po sa Diyos, o nagpakasala, ningon na po ng Biblia, so gitugyan sila sa Ginoos, mga Pilistihanon. Nagmadaugon sila, nag-uswag, nagmalipayon, nagmalinawon, gikalimtan ang Diyos, diwa na naginulsol, so gitugyan sila sa Ginoo, ngadtos mga Amonihanon, sa mga Kanaanon, balik-balik na lang. And sa makadaghang panahon, ikaw ug ako natugyan sabta sa Ginoo. Pwede man kang itugyan sa balatian. Pwede po kang itugyan sa kawaladon. Pwede po kang itugyan sa kalisdanan. Pwede kang itugyan sa kalibog sa kinabuhi. Kanang di na ka makasabot. Why? Di naman ta musugot sa mga pagmando sa atong Ginoo mga igsoon. In fact, kung ako lay papilion sa akong kaugalingon, kung ako lang, maghinakog na lang ko, Lord. Nga di na kumuwali Ginoo kay ako'y awayon, Lord. Ako'y kontrahon. Amen? Kanang mga magwalali, kasulay na sila barog diri sa tubangan. Nga naay mga matang mo ingana. Tanawa kong mata. Ingana dito. Gawante mo, ang mata mo tanaw rin gilid niya. Musaka itong puti na laman ng naa. Ingana. Mo sulibat ang tawag na? Bungana.
Ay, og di puroy mabalik ba? Pabilin ato ibabaw ng mata. Ato na po nang iampo nga Lord, maayo ni Ginoo. Tinuod ni mga igsoon mo nang dako gyud kay nako na nga kalipay nga. Gitagaan ta sa Ginoo og kasing-kasing. Moingon pag yun ang uban, nganong kameraman kanunay? Nganong ako ramon kanunay igon? Sa pagkatinuod lang, wala pa ka na ko giigo. Panagang ra diha. Kay ang mensahe sa Ginoo para sa tanan. Amen? Di ba gani? Bisan katong kahakog, akong isulti nga. Undang na ta atong bisyo. Ayaw, kabala ka kay. Huwag na yung mga mag-awas na itong panalangin. Abot lagi na sa ato Abot lagi na. Kay arong for the sake mga igsuon nga, walay mga bikil sa kasing-kasing. Di ba? Amen? Oh? Excited na kay sa Angelo kay nakainom og dagat parat di samot kauhaw gagutom. Pag abot, bang! Asa mo to? Pag ukab na ako, gangisip ang tong baboy. Asa mo to? So, palihog lang taon ta ha? Nakasabot lagi ko. Gani, nagistorya pa mi. Ingon mo po ko, di manggod to basta-basta po to nga preparasyon. Di good to mahurot. Mauna nga, mga katawhan, nakakita ginila nga, daghan na kayo to, dili mahurot mo ng, ayan na. Okay ra, walay problema. Pero next time, basin napay ganahang magpabilin, magligo-ligo pa sila. Nya inigtakas nila, so naa pa. Ay kabala ka kay ugdagan tag sobra. Malit daan tag makuha ni ato nang ipang gusto nyo Palawan? Napa mo? Nga na nang atong himuon sa sunod mga igsoon. Amen ba? No hard feelings lagi taan ni ron. Bantay ginarog mamauli maghinulso. So gitugyan gud siya. Og maorag yun ay paglaom. Daghan pa kayo ni nga gisgutan for the sake sa ato nga time mga igsuon, dili na nako mabasa gyud tanan. But kung tigbasa mo aning Judges o kining Chronicles, daghan kayong dihang gitugyan sa Ginoo. Nga ang ilang panglawas malaglag. Ang some of them dera gitugyan na gani ngadtos mga balatian ni samot panoon kadautan ug wa gyud maghinulsol. So mo na mga igsuon nga sama kang David, gitugyan siya ngadto sa kamatay, namatay ang iyang anak. Gitugyan siya ngadto sa kapildihan, siya mo'y nagtakas-takas, palayo siyang anak, ngambot mo ilog siyang gingharian. Gitugyan siya sa kauga sa kinabuhi. Gitugyan sa kaway paglaom. Gitugyan. Pero si David, naghinulsol og nibalik sa Ginoo. Unsa may atong kahimtang karon? Maghinulsol na ta. Undang natag sundog-sundog sa uban. Amen? Ang Diyos magpanalangin sa tong mga mensahe karon nga nadungog o bantaye ang imong kaugalingon. Sige, usbi ko no? Ino na sa imong tapad, bantaye imong kaugalingon. No? So, bantaye ra jud ang imong kaugalingon. No? Magampo ta mga igsuon ato sang iduko after this ato ta sa to mga announcement. Magpray una ta. Magampo una ta. Makagagahom og langit no namo nga mahan. Pasayloa kami o Dios. Nga ang panghitabo nga imong nakit-an sa simbahan sa Corinto. Nadungawan usab nimo ni sa amo nga panagtigom karon. Dili kami buot o Dios nga sa imong pagbalik makaplagan kami nga hugaw. Sa mga panahong mudungaw kas among kasing-kasing nga uga kami hawang. Gusto namo nga sa imong pagbalik or sa imong pagsusi sa among kasing-kasing ug una-una puno kini sa imong mga saad. Padayong nagtinguha, nagalahutay sa pagbuhat sa imong kabubuton. Sa among kaugalingon o Dios, wala gid mi ikasukol og wa na mi among mabuhat. Bisan pagani pila ka bilyon nga kwarta dili makapalit og kaayuhan sa among panglawas dihang kami matugyan ngadto sa kaaway. Salamat Lord nga imong gipasabot og ayo kining mensahe karon.
Nga kami mismo sa among kaugalingon o Dios magbantay sa among tagsa-tagsa ka ba nga pagkinabuhi. Kung kini nahiuyon pabani sa imong kabubuton. Dako kayo ni nga katawhan Ginoo. Ikaw ang Diyos, mag-aatag ka namo o kaalam unsaon ni pagduma. Mag-aatag sad namo kasing-kasing nga malipayon. Salamat o Lord nga bisan pa man sa among mga kapakyasan. Walay usa namong makabahating gisalikwa kami. Walay usa ka namong makabati Ginoo. Tungod kay bisan pa may mga kalisdanan, may mga tunglo, pilion namo. Nga kaming tanan mahiagom niini basta lang walay maimpierno, basta lang o Dios walay malayo diya nimo. Salamat kayo o Lord bisan pa man sa tanan karon nga imong gidaaning dapita. Dili basta-basta ang among mga giagian. Ang grabing trauma sa bagyo sa niaging tuig. Ang pandemic nga niduot kanamo sa kalisdanan. Ang matag sitwasyon nga naglibog kami, kinsay among duulon, kinsay among pakigsultian, kinsa ang asa kami mudangob. Ug imong gipasinati kanamo nga niining kalibutan na dili gyud mi kakaplag og tinuod nga kalipay, paghigugma, tinuod nga kalinaw, katagbawan. Kay kining tanan o Dios amo lang ning nakaplagan diha kanimo. Walay usa nga imong isalikoy dinhi. Ingon ka sa imong mga pulong, bisan kinsa ang muduol diri kanako, dili ko gayud isalikoy. Salamat Lord nga bisag unsa kalapad kalawom mga among mga sala. Wala ni Ginoo nakalapas sa imuhang kapasayloan kanamo. Bisan sa makadaghang panahon Ginoo nga nahimo na namong higala ang kalisod, kawalan-on, ang mga kagulanan. Sa matag adlaw ginadala namon ni sa mong kanabuhi, pero dili namon ni igsapayan. Basta lang sigurado kami nga naa ka, nga dili mo kami talikdan o dili mo kami isalikway. O Diyos, ania nga mong kasing-kasing, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, niluig kami karon. Barog sa imong gilingkuran igsuon. Ingna si Lord o Dios ania. Ayog tago. Ingna siya o Dios.